Usa ka 20 anyos nga namaligya og kandila ug tubig sa ubos nga presyo human miigo ang bagyong Odette nakaani og pagdaig sa mga netizens. Kini human niya gipost ang iyang kasinatian nga giaway sa ubang mga negosyante nga mipaburot sa presyo sa ilang baligya. Ato siyang ila-ilahon pinaagi niining report. Siya si Michael Monternel, 20 anyos, taga-barangay Tipadilla, Cebu City. Kansang post sa social media nag-viral. Iyang gipost ang gibaligyang kandila nga tag 5 pesos samtang ang ubang mga vendors tag 15 pesos ang presyo. Ang tubig gipaiguan lang niya nga mabalik sa kapital nga tag 10 pesos. Ang 350 ml samtang ang uban gibaligya og tag 30 pesos. Ang usa ka galon gibaligya niya og 60 pesos samtang ang uban tag 350 pesos. Tungod ini, gikasab-an kuno siya sa ubang mga manindahay kay didto naman mamalit kaniya ang mga tao. Among natultulan siya og gitug-an ini nga dili ang pagpamuhal ang iyang tuyo kundi ang pagtabang ngadto sa mga tao. Salamat sad nga naini kuan ako nga iya kong gibaligyan tubig nga tag-Jis. Nga kato nga tubig is wala na lang ko nagpapatong Jis sa akong baligya to kay para sad makatabang ko sa magiuhaw niya. Mato pagpaligya na og Jis niya anak uban nga dungdung i-30 lang na dong kay para patas tatanan mahalin daw bitaw gyapon na pud na ako nga dili sad na maayo ya kay panahon ron sa kuan tinabangay ang may na lang sad niya ako nga makatabang ko sa giuhaw makaginansya lang tagamay gud mana okay na kayo. Si Michael usa ka promodizer sa tindahan ug kamaguwangan kinsa nagtabang-tabang sa iyang inahan nga nanginabuhi usab sa pungko-pungko. Gitugan nini nga sila mismo biktima sa bagyo diin ang ilang balay gigusbat sa katalagman gani gilupad pa ang atop niini. Apan bisan pa man silang kalisdanan karon wa mo santop siyang hunang-huna ang pagpahimo sa gayon. Inay mitabang siya. Biktimas bagyo, biktimas sunog. So nagkinahang talan gyud unta kag kita pero ang imong giuna ang tabang sa imong mga tao. Kay ningom sa dako mama nga itabang na lang kay salamat sad mi nga ang among pungko-pungko diha kay medyo ni kusog-kusog sad siya. Pero kanang pungko-pungko masig mahal ang baboy, wag na namo pasakay sa diapol. Dakong garbo sa inahan ang gihimo sa iyang anak kinsa mihulagway nini nga responsable. Unahon ang ilang pamilya kaysa personal nga panginahanglan. Proud ko sa iya ha. Kabaw jud siya magnauna sa kalisod karon ba. Di ta magkuan jud nga nang palabi nga padako ay nagparihara man tag galisod tanan. Samtang gitugan ni Michael nga wa nay tubig nga iyang mabaligya kay wa pa siya hatdi sa ilang supplier. Apan kun mahatdan man, magpabilin gihapon ang presyo nga ubos ug limitahan na niya ang baligya kay dunay ubang mga customer nga komprahon ang iyang tindang tubig ug ibaligya sa mas taas nga presyo. Panahon gid sa tinabangay, di ron panahon sa negosyo, sagdi lang ko mao ni ako importante iya lang tanan niyo makatabang lagi ginagmay. Kung kita tanan magtinagbang balag ginagmay, ang kanang ginagmay mahimo ginandako kung kita tanan magtinabangay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.